Usa ka balay ang nabungkag human na daro sa truck nga dunay kargang backhoe sa Cagayan de Oro City. Tag-iya sa balay, Samdan. Samtang laing sakyanan og motorsiklo nadamay sab sa maong aksidente. Ari ang dugang detalye. Guba ang atubangan nga bahin sa usa ka balay sa sitio Benaoro, Barangay Makasandig, Cagayan de Oro City. Human gidaro sa usa ka truck nga adunay karga nga backhoe pasado alas 2 sa hapon adlawng Martes. Ang truck gipanag-iyahan sa developer sa maong subdivision. Gikan matud pa nag-repair sa linya sa tubig ang maong backhoe ug dihang gisakay na kini sa truck. Kalit kunong midagan ang truck sa paubos nga bahin sa dalan. Nanaog siya kay mag-binder sa backhoe. Naluros lang kalit ang truck nga naka-engagement unta siya sa kuan sa unsay tawag ng maxi brake. Niluros, iyang gigukod pa. Pero wala na gid niya ma-apsi. Ni padulong gid diri. May nalang gani kay walay kasugat nga mga sakyanan. Nadamay sa disgrasya ang usa ka sakyanan nga nakaparada kilid sa dalan ug ang isa ka motor. Maayo na lamang kay walay tao sa sulod sa sakyanan ug nakaambak sab ang driver sa truck. Apan, samad sa ulo ang naangkon sa tag-iya sa balay. Ang katong tag-iya sa balay, naapagid sila karon sa balay Tambalanan kay nagpaayo siya dito sa iyang tamo nga injury sa iyang ulo tungod kay natagakan og bato. Sa karon, ana pa sa kustodiya sa kapulisan ang driver sa truck. Ug unsay mga hitabo nga sala gyud sa kumpanya, dili na sila motalikod. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.